Atong sayro ng dugang pa ang mga balita sa Mindanao. Makauban si Efren Mamak live sa General Santos City. Efren. Salamat, Sara. Misangpot sa ginokdanay og pagpamusil ang gipahigayong anti-illegal drugs buy-bust operation sa otoridad. Human misuway og ikyas ang target suspect nga nagsakay sa iyang sakyanan sa Pulumulok South, Cotabato. Ang insidente nakuhaan og video. Ani ang detalye? Sa viral video, naalarma mga motorista. Nagtuo silang adunay road rage nga hitabo diyang nakita ang usa ka puting SUV nga mipaturatoy og dagan samtang gilabayan og plastik nga bangko sa mga kalalakinan nga nahitabo sa gawas sa usa ka establishmento sa Barangay Cannery, Pulumulok South, Cotabato, bandang 5:40 sa hapon adlong Lunes. Gigukod sa maong mga lalaki ang sakyanan ug dihang naapsan, nipadaplin kini sa kilid sa paradahan sa mga tricycle sa maong lugar. Gani, nabanggaan pa ang usa ka tricycle. Misuway kini og atras apan madungog ang mga buto sa armas nga punteriya sa ligid sa maong sakyanan. Dini na kini na corner ang maong sakyanan. Ang maong panghitabo usa di ay kay anti-illegal drugs buy-bust operation sa kapulisan og PIDEA 12 batok sa usa ka 28 anyos nga lalaking mekaniko. Residente kini sa Barangay Dadyangas North, General Santos City. Yan po ay isang buy-bust. Nung nalaman po niya na operatiba pala or isang pulis yung kanyang katransaksyon, isa po ay tumakbo. Pinilit po niyang makasibat sa pagkakaaresto ng mga pulis. Anaa sa 38 ka gramo sa gituwang shabu nga nagkantidad og halos 300,000 pesos ang nasakmit gikan sa suspect. He was previously arrested po ng PIDEA and he is now on probation dahil nga po sa plea bargaining. Kalalabas lamang po niya this February. Paglabas po niya ng February, na-monitor na po siya agad ng ating mga operatiba na yung pong kanyang illegal transactions ay pinagpatuloy po niya, sir. Apan, ang maong pasangil, hugot nga gipanghimakak sa suspect. Tinuod ba itong mga allegations nga involved ka sa drug kuno or dili? Kasi kamatuoran na to, sir. Wala. Dili ka involved? Paglapas sa RA 9165 kon Comprehensive Dangerous Drugs Act ang atubangon sa suspect, lakip na ang reckless imprudence resulting to damage to property gumikan sa tricycle nga nabangga niini. Mga kapuso, mao kini ang resulta sa tricycle human na nabanggaan sa maong sakyanan atol sa maong buy-bust operation. Ug matod sa PNP, paningkamutan nila nga idangop kini sa lokal nga kagamhanan aron mahatagan sab og ginabang ang tricycle driver nga nanag-iya niini. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak. 1 Mindanao.